Okay. May adlaw mga binati og minahal kong matalumnon. Today is Wednesday unya October 12, 2022. Iko Pipi at your service matalon. Okay. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matal. Okay guys, atong topic karon is all about kuan kanang kung maghimo o unsa di ay mahitabo kung aduna nay pantalan ang lungsod sa Matal. Okay guys, kung aduna tay pantalan o makuan jud na ma-complete 100%, unsay mahitabo o unsay dagan sa atong lungsod. Mao ni guys, kung aduna tay pantalan diri sa lungsod sa Matalo, mao ni mahitabo ang mga produkto nga gikan sa ubang lugar mas dali i-travel. Nganuman, unsa may rason nganong mas dali man i-travel? Mao ni guys kay kintahay mangumpra tag din Cebu, kintahay mga goods, mga hardware nga mga materials, dali ra i-transmit or i-travel sa atong lungsod. Mas moaligre niya kung doon na natay modunggo nga gikan sa padung sa Bohol, padung sa Cebu, dayon vice versa ang lungsod sa Matalom, aduna nay murag economic nga murag cycle, meaning magka-mobibo, magkadaghang tao unya magkadaghan ang mga negosyo nga mahimo or makuan sa taga Matalom o bisan di taga Matalom, basta mo invest sila og negosyo diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Unya aguan pod ang lugar mumahal. Nganong umahal man ang mga juta kay kung naanay pantalan, mas mutaas ang balyo sa atong lugar. Kung diin ang mga negosyante maghimo og mas daghang oportunidad nga paghimuon nila para makuan pod sa mga tao. Example, nanantay pantalan, maghimo lag mga groceryhan, mga mall, mga budiga sa kanang mga kintahay gikan sa Cebu niya, mga produkto nga ikuan pas budiga para ipang-deliver sa mga tindahan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, ako mang hinaot nga ma-realize ni magdunggo, doon na mudunggo sa tong pantalan niya, mas mubibo way mga babag nga mahitabo niya, ma-realize o ma-accomplish or matinuod yun ang atong panglantaw diri sa lungsod sa Matalom. Mas og doon na barko guys, daghan na pong mga pasahero diri niya. Ang mga taga Matalom kintahay na barko nga padung Cebu, ang kaning mga pasahero mga mularga padung Cebu, mukaon-kaon pa ni siya, mao nga naghimo po tag biwok kung diin naningkamot jud ang atong administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric Ace Pahulio o mga kauban, ang mga team Pahulio, mga konsehalis nilang Vice Mayor, na atong Mayor, naningkamot og mahatagan og maayong panginabuhian ang taga Matalom. Okay? Ako mang hinaot nga magkahiyo sa takanunay, ma-realize nitong pantalan nga og continue trabaho niya na natay modunggo sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome ang tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan jud og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Ako mang hinaot nga mo sanong tong mga negosyante o kanang mo put up niya ug namoy mga friends nga ganahan pod magnegosyo, so wayi lang ang lungsod sa Matalom kay diha ninyo makit-an kung unsa kanindot ang among lungsod. Daghang isyu pero maningkamot pod maningkamot nga magkahiusa alang sa kayuhan sa katawhan ug kalambuan sa atong lungsod. Okay? Ako day ang Matalom Boulevard, ato gayong suruyon ngadto
play support sa akong advokasya sa pagpalambo or pagpabibo sa Matalom Boulevard, pagpadaghan sa mga negosyante niya makakreate og tabo guys. Ato ning murag hangyo na to ang atong nga maduna joy makreate nga sa mga farmers di ay ang ato ang mga baligya pod diri nato kuan sa atong lungsod. Pero may nga ginauban hinay pero ato gayong murag sapnayon ang lungsod para mas daghan ang mga ang daghan ang mahimo nato kung diin magtinabangay ta guys, daghan jud ang ma-create nga mga kaayuhan or kalambuan sa lugar. Ako mang hinaot nga magkahiusa jud kanunay alang sa kaayuhan sa tanan kalambuan sa lungsod o kaayuhan sa tanang taga Matalom. Okay? Nya okay, advance Merry Christmas o magbungahong bagong tuig kanatong tanan sa akong mga basher. Advance Merry Christmas o Happy New Year kaninyong tanan. Magkahiusa taron kay Pasko. Niya magtinabangay kita alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko pipi nga ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Once again, thank you o ako mang hinaot nga ang mga negosyante mo invest o business dire sa mong lungsod. Sa pagkatinuod guys, ang lungsod sa Matalom nanginhanglan jud og mga investor nga ganahan magnegosyo dire sa mong lungsod. Once again, thank you og advance Merry Christmas og Happy New Year kaninyong tanan.